Good morning mga kabangas. Welcome back to my videos. Today is Thursday. So we bis karon. So welcome back. Long time no see. Talang sana maka-vlog inyong kabangas tungod sa busy sa schedule no. So mga kabangas no, welcome back no again sa atong video. So this morning vacant na ko. Mamahaw ta, pak chibog. Kanta gulay-gulay lang ta. No? Gulay-gulay. Natural nga mga healthy foods. Then red rice. So mo ni atong kan. Actually nasa ko inon-on. Sa inon-on, no? So wala tay looks familiar ron. Banana. Wala. So welcome back ha. Today's November 6. So nagkaduol na gyud, nagkaduol ang Pasko. So typical nga mga Pilipino, malipay kita pagtungtong sa beer kay taas man atong seasons of celebration sa Christmas no. So daytod no, padayon lang gyapon ta ni bisag taliwala sa mga wa na gid na mao nga pagpadagan sa gobyerno ron. Sige lang, padayon lang ta, di lang ta madiskurahe, di lang ta discourage, focus lang ta no. So this morning mga kabangas, mamahaw ta no. Alright, let's pray. And so that's it mga kabangas. Cheers. Ginatan. Ginatan mga kabangas, ginatan nga gulay. Libre lang niya ito mga kabangas kay di man ta anak o kontraktor away. Wala kay kung paka-edit sa CapCut karon mga kabangas kay nung sa ning CapCut nga ang ilang mga sounds na ana may mga bayad. CapCut karon mga kabangas batik na kaayo kay ang ilang mga kuan ba music na nay bayad. Kung ginagamit na ko nga mga free nga mga kuan background music sa mag-edit ta, wala to'y bayad sa una karon na naman. Ano na ba ning CapCut bug karon nga yang mag-edit ko, balik ko sa laptop, Power Director akong ginagamit. May bayad naman siya free nga version. Pero katong nanay mga dagkong income dia bala pag nanay bayad. Ako mag-unom na kong katuig nga sige video pag ko kasapian ni mga kabangas. Kalingaw mo sa grupo. Kaya rin, ito na hunaon nga makasapi batag dili sa atong video. Ang importante na-enjoy ta sa atong mga ipanghimo matag adlaw ba nga wala tay diatakan nga katungod sa uban. No? Atong nasod ron pertika alingasa kagubot politika nga dapat mga calamity maraming damage sa Siburon, daghan mga kuan mga guba nga mga panimalay nya. Ako nabantayan wala na yung mga foreign aid. So una, Yolanda daghan kay nagpadala nga aid gikan sa gawas nasod karon wala po'y nadunggan.
Walay na balita nga Australia nagpadalag aid. Wala, mga kabangas mo lang. There is something wrong dyan eh. Naginin na mao atong gobyerno ron. Sa luwa lang ko Agi problema ani. Narabay yung gunugon nga. Ang Mindanao kuno buwag na sa Pilipinas, imod sang isa ka republic. Ang personally uyon kay ko. Sugot ko. Ako lang pala. Bahay manang. Testingan na to kay Basenday. Murag ang Imperial Manila karon murag binusan gyud ang Mindanao. Kay anong kaingon ko nga murag kaminusan gid nila ang Mindanao kay dito nagbaha sa ila. Dito na problema sa flood control project. Ang investigation nas Davao na nabuing na gid. Lagi ko sumabot. Base lang na sa akong mga nakita sa social media, mga kabangas ay noon po di malilong ang social media. Dagan fake news, dagan trolls, scam gid ka diha. Magtala-tala ta. Lang maniid lang ta. Pero ako personally okay na ko mabuwag ang Mindanao sa Imperial Manila, mag-imbon siyang isa ka nasod, okay ko. Sigurado ko nga makaya sa Mindanao. Mabuhi ta kay food basket ba ta. Nakakalam na ito sili mga kabangas. Alright, dapat sobra pero unya na ni. Dito. Alright. Di lang tataman mga kabangas. So, welcome back once again. Don't forget to like, share, and subscribe. Babu!